Good morning, good afternoon, good evening, ladies and gentlemen. This is Mambo number 5, Ginger's TV. And of course, Kambao Tagaba. Kambao Tagabayns. Kambao Tagabayns. Dara nanaga na. So, karang adlaw guys, mag-video me. Kay manakop mig tao. Tao? Paghubo plo. Tilapia. Paghubo. Pakita ninyo saon pagdako pag tilapia. Amo bang gukdon, amo bang sikopon, amo bang kuan. Pangutana. A. Dakpon. B. Sarapon. C. Pusilon. Ha? D. All of the above. So guys, Dapat tulo na diha. Dapat tulo ba na itas nga? sikop na. Pagbantay mo isla ha kay Kamu ba na spilo manikop? Hama upaw day. Has upaw? Upaw? ate nang lampas. Haman. Guys, kambaon. Oh guys, ano masasabi nyo? Nung tingin-tingin lang kayo dyan mga kabady. Pagluhag kuan. Tabang ispilo na to kay nagkamalisod na ha. So, mo na nga ni guys. Gisarap di ay. Sarap po na siya. Nay mustikiro na. Mustik. Muskitiro. Sid. Lalo ikaw makuha dana lo. Hoy makuha diha kay nakalusot sa ako ang pilo. Mana si Pilo guys. Si kulot. Bibi ko si Kulot. Nagsi. Chuyan. Wa mo sakay ato kuno pilar suyan. Wa na wa. Bijaan na kaplo. Bijaan na kaplo. So, tanawan ninyo guys ha, walang kukurap. Tanawa tanawa siya. Walang kukurap kasi aron di mo lusot ang tilapia. By the way Ato guys, ato pikas play. Ato pikas. Ato pikas. Kuno pilo ba? Da tamak gamay. Mabawa naman to. Mabawa naman tong taplin. Tara siya mag-TikTok na kuno siya na, TikTok. baka ni ada taron sa farm ni Lucas Dupit dinhi sa Cambaol, Alicia, Alicia, Bohol. Oh, yes. Kung gusto mo mapalit og tilapia di adirig dagko, nagkibo-kibo. Luwag maadyo. Mura sa inyong gugma, nagkibo-kibo. Tibo, Tibo. ang puso. Tibo. Iba, talaga po may baka guys. Bakit may baka? Bakakon. Wala ko na. Wait, anong kibo? Kumit. Mura mo may nakuha. Biralo. Ilaw. Agilaw mo. Hoy, hingikid. Tanawa. Bira ba bali ha. Yung ipupa sa tubig doon kay arong makita hingikid. 17 assistant ni mo yo. 70 yo. Ay sa. What's up? Sige, Agilaw mo. Agilaw mo siguro, agilaw. Panglato, mandi ko doon. Tanglo sa tangilaw. Diri iyan doon. Tamak pun mo. Ayo rasa haploy. Ide otra. Para makalapok-lapok. Kita pa sa isda ni Gutso. Ay, para ni Gutso. At ipupa sa Dara na ada jo, ngawi pukot berpegam mo. Daran deghana. Dana guys, deghana na guys.
Gihukas tanim sinina o kasa. Pagbukas bro. Ay bro. Dia nakalasot. Dia nakalasot kay nanay saka naman ra. Apa sa account kanat? Diyan na guys, diyan na. Tuloy-tuloy ang ligaya. Hoy, assistant, balde, balde. Balde. So, dagan sa ka. Yes. Oh, sinilas oh, dagan na ka. Tawa ko mo. Ko. Basa. Wala to kaw. Tas pikas. Kuha na siguro ah. Men silas bi. Wow, dagko. Tara to tago i-focus sa dagko. Uli nang gagmay kay sayo. Yuli nang Uli nang maliit. Uy. Pula-pula guys oh. Sige. Oh. Ah si Junjun, mura nagkamawa ng muko to. Ting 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 ting. Abay. Ala, makurat na sila kay Gilaba. Dali aran nagko no, di ba siya nidugay pangkuan siguro. Aon di day. To nagdengag. Lah, kadugo-dugo na gud ditso. Wow, uban nito kaw. Uban nito. Sa payan. Mo ya ikot. Tara guys. Aduh itu ka warung maris Junjun. Wala ning impact na. Ay uwa na gagmay ah. Pwede ka na may kamapupuan. Karon pa ko kita tilapia nga puwa. Paglubot. Bu ang kuliran. Nukus bitaw. Tadi aran manug siguro managko ni mga kuana kailan mag-ilag kuan, ilagliog. Ilagliog. Ala, nagulpot-ulpot doon ah. Ha guys. Ulpot-ulpot. Ulpot. Ulpot. Isda, ulpot. Ulpot. Sige, put. Sige. Pot bitaw. Guys, Kailan? Itilap siya. Ano guys? 2 kilo na di ba? Sobra na na. Sobrang kilo. Wala pa. 2 kilo nga, sobra na 1 kilo. Iuli na ni, cuy. Iuli na. Gamay man ura. Nga pa na gagmay na, pino. Ano itong ginamo? May kapada na alaghan. Bayan dahil. Ibuhay po ng kapada. Nabito na, gagmay na. Sakto na nay. Bilar may pilo. Mga guys na sukol na kong tao guys. So guys, isang salang lang. Marami na kaming kuha. Salang may bitbit. Yamin yan. Isang sa lang. Salang lang yan. Bigat guys. Ano mo sabi mo? Bakit ganyan ka lang dumating? Isa guys, sa fish pan. Muna sila guys. Bukas, dupit. O gusto mo mapalit og tilapia nga presko dol na diri sa Kambaol, Dinabaji, Alicia Bohol, Kambaol, Porok City. No. Urasa alis yan. Una sa Alicia. Agka na ilabis panan guys, naran niya sa Proc City pero yung bahay nasa Kambaol, Proc 5. 5. So, ang makatulungan na ng presyo. Kay hapit na ko Madam Ag. Muna tulong kaluwang isang kuan. Diyan, Isang fish pan. fish pan. Tayo dako na to guys, pero murag wa na isuod guys. Muna guys. Uy, di na nila kabuhi. Lapas. Tulog kape na.
Aji si Jais ko ano sa paya no. Ayan. Wala. Nos. Ay, kanang. Tatong atong hiluan, Oh. Pat Diyos na daan. Ako di rapod. Do atong kailangan ng gagmay do. Hindi ko mukha og kinilaw nga na. Lagi. Kaso ay daw ko nga na. Dag mo sa dana. Dog ko lagi. Leggan mo sa nigbukog siguro siya. Wow, bukog. Kato Arnel kamo to mo kilaw. Tatuar nila. Ay, sunuban ka na. Nabi daw lobi. Wala ba magkuha ba ta? So mga to guys, muna yung nakuha na. Dagan-dagan po siya, murag 3 kilo. So guys, that's it. 3 kilo kape na mong kuha. Murag ako'y nagkuha, nagsahid. Sahid man gud to. Among kuha day. Oh, among Bisag kuha. bisag tigtan aura ka. Tanaw ra ko pero naka-participate ko og tanaw. Lopig mo. Lopig sila. Ayun, ano masasabi mo? So that's it guys. Salamat sa intro kanuna nga pagsuporta ni Junjun's TV sa Kambaon ta Vice and of course Lando Igat. Thank you kaayo. Thank you kaadyo sa mga friends na to. Salamat. Special mention. Mega love shout out sa Flo. Ritz International 4. Daghang salamat founder Celine. Thank you so much for trusting me, joining your kanang group. Og sa tanan nga ni suporta na ho. Daghang salamat. And bye-bye.